Nakaihi na baka sa banig. Nakatulog sa uban balay kay hubog. Question. Nakaigit sa klase. Wala. Naay ka textmate babae, bisan minute na. Nakapangabit na ba mo? Alright guys, welcome sa lang edisyon sa Bitokbitok University. O siyempre, kauban si Lito Englisero. What's up, brother? How are you? So far, I'm fine. Uh-huh. I'm so good. Here we are again. Let's have a video again. Yeah. And you know what we are doing? There's a challenge. Another challenge. Another challenge. Ba't nagaling ka? Challenge yun na siya. Kabro na ko sa button. I don't know. I don't know. Okay. Para sa atong challenge for today, again, hello dia sa mga, ang tawag sa mga followers sa Bernie Bitokbitok, mga bitokon. Mga bitokan. Okay, kita mo ani, harina ni siya, harina. Okay. Taas mo na ako si Kwati. Okay, si Kwati. Nakalimot mo sa si Kwati. Okay, ning challenge is brought to us by Kanta. Sabroso chocolate, sabroso chocolate, Sabroso chocolate, vegan's finest. Sabroso chocolate. Okay, ang pinakanindot nga tabliya, purely made by pure cacao, Kamigan's finest chocolate, Sabroso chocolate. Okay. So giandam dia nga question kay mag-birthday man ang akong asawa karong Sunday. Doon lang. So nasa yung mga question sa atong duha. Kung ang tubag kay oo. Saba na siya mga tana siya nga. Buutan ba mo nga pagkatao? Oo. Pag ka oo, mo inom taog sabroso chocolate. Mutagay ta. Ayun tao. Pero kung ang tubag galing kay dili or wala, iumod na to tong naong sa again, pag ang tubag galing kay oo or yes, mosyata sa sabroso chocolate. Kay lami man oo man. Pero kung pili na to kay dili or wala, imo mo ang atong naong dili. Okay? Ana nga mo nga init kayo nga sabroso chocolate. Okay? So again, akong utrohon. Pag ang tubag na to sa pangutanan ni Lingling, tingog be, hi, tingog be. Hi! Kung ang tubag galing na to, oo, Tapos, shot na shot. sabroso. Sabroso chocolate. Pero pag ang tubag galing kay dili or wala, iumon na to tong naong. Larga! Ang delikado, puros to. Kanang wala. Ready? Ready na ka? Ready na. Oh, papagana sa shot sa ta. Ay kumpiyansa kay init ang kuan. Sabroso chocolate. Okay. First question. Kinsa sa inyo permi gaampo before matulog? Oh, siyempre. Oo, gaampo may perminti. Ang question is dapat gaampo ba mo perminti? Ayaw nagkinsa sa inyo. Gaampo ba mo? So, ang first question na, yung first question pa, nagalagay ko ano. Gaampo ba mo before matulog? Of course. Okay. Oo. Next question. Magpautang bisan dili amigo. Gapautang. Wala. Lisod sa kayo magpautang nila amigo eh. Hindi mo na ilan na. Masaya galing amigo, di ba kayo mabayad? O sana lang nila amigo. Next question. Naay utang nga wala pa mabayri. Oo. Ay, oo. Tama, oo. Abinag mo muna. O, tama. Daghat. Hello ko sa tanan mga among giutangan. Tama pa na bayari. Sila sa. Nagpahilak na baka og babae.
Unsa nga klase nga kahilak? Hilak nga kasakit o hilak nga kalami? Depende sa pagkahila. Nagpahilak na ba tayo? Ayon, nakasala. Oo. Nakapahilak na ta. Bisag dili kay mi gwapo po nakapahilak na gyapon ta. Unsay mo sa sala? Ako, Gipasa ni mo. No? katong in love kay siya. Siyempre ang ako, itong Ah? nakasala. Oh! Madala. Oo, next question. Nakipagsumbagay ba ka sa amigo? Oo, sa una. Nakipagsumbagay ko sa una. Ikaw? Daghan na. Oo. Simple kaya. Di nabikil. Gamay pa ko aton. Medyo nabikil gamay ba? Dili to kay ilog sa babae. Anak. Yeah, bata pa ko aton nga panahon. Nakaihi na ba ka sa banig? Wala ko, wala. Ako, kagahi ka? Kay Wes, yun. Ano ba Since karib, naminyon ako, nagya pa yung mga nga panahon. Dabi, ako rin mo. Ay, ko rin mo. Waboy ka, how are you? Di ka gaihi ba? Hindi not pipi in my... You're not in the PP? You not pee in the bed. Not pee in the bed, not PP. Say PP, not Pee, pee. not pee in the bed. Yeah, but that's right, diba? When you, my daughter said, when you, When driving your car, the daughter you said, Tito, I will be pee. mangihi. Abi nag-pipi, rong speaking. Ako, high school, college, so naminyo na lang ko, naging mga tayo makaihi gyapon ko. Kalas balik kag banig. Next question. Nakatulog sa uban balay kay hubog. Nakatulog sa balay. Oo, Depende sa balay nga gikatulgan. Hindi na ko magsabang kita itong balay, basta kay nakatulog ko atong. Kusay kung gwapa, magpahubog-hubog para di ka matulog. Bisag dili po. Sige, hubog. Next question. Nakaigit sa klase. Allah. Wala. Ikaw, wala. Si Ila nakaigit. Uy, wala, uy. Nakaigit ko sa klase ba? Grade 5 ko, grade 5. Dabi, ako rin mo. Ikaw rin mo. Grade 5 ko, nakaigit ko sa klase. Daghana. Nakilibay, ang naitabo sa to ato, hilaw ko na sa akong Auntie Inday. Si Auntie Inday ba itong yaya sa anak? Nakakaon kong corn beef na wala giinit. Nagdaot yung diyan. Nagdaon ng tiyan. So, tapos sa eskwelahan, Pagpangutot, nag-give patama. Nag-give again, Dapat iligid-ligid itong no. Sunod. Nangawat og butang nga dili iya. Nangawat og butang nga dili iya. Kanang nasa taxi di magyapon. Medyo nakakawat na ko ba? Nakoy nakita nga cellphone wala ko gi uli, taong gihatag sa kumanghod. Di abi sa kumanghod. Dinod. Abi, Tinod. gilan ni Pero college pa ko ato college. Os pa ko ato nga time. Dili pag-artista to. Dili pa rin. Lang kawat yun, intentional. Wala na ko gikawat yun, pero nabilin ba? Di man mo kabot na no? Mura man gyapon nagkawat kay di man imo. Hindi mo imo, lagi mo gani. Wala ko gikuha, pero Di man imo. o man giuli, so kawat ya po. Oo. Sarap. Nakatilaw og bayot. Wala. Wala, grabe sa. Imo mo gid anon. Imo mo tanan ng naong ana, pilo. Lito kay ilong ra. Run. Wagi sukad ba wala gyud. Wala Do sa akong kagwapo daghay mga nihanggat pero wala gyud. Ako ka naman, while driving a taxi, there's a bayot. No, I didn't. Pero nagyan nihanggat na ba sa taxi there's There's a lot of time. Unsa ilang style? Unsa style? Maana sila nga, wala kay Kuya Bibong taxi. So, si mo tanang Bibong. Siyempre, may ka, grabe kami nga. Dabi, kung na mo offer sa imo og amount, okay ka. Ew. Pila ba hatag ba? Depende sa imo, pero Wala gyud ganito. Say, maana sila, skalibo lang. No, hindi ko. Wala gyud ka. Gusto 1,000 wag gyud ka sa iya to sa nakabondir eh. Load kay na. Wala gyud. Apareha data. Mamaka. Wala gyud ka wala. Load yak. Sunod na question.
Nahulog sa stage. Si Bernie. Ikaw, nahulog na ka sa stage, sa sadsad. Wala pa. Wala, umumo ka na. Dagana na kaya ko eh. Oh, hot da, anak na sa aping, anak. Next question. Nagdala o babae ikan sa sadsad. Nagdala o babae ikan sa sadsad. Ay, wala. Wala. Ay, wala. Wala. Agi itong... Wala, oy, wala. Naman ko kaysa nga giuban sa ako pero gijalibi raman pala mo. Dili man to ikaw. Dili. Accessory. Wala. Accessory to the crime, raka. Dili to pwede. Dili pwede. Wala. Wala, oy. Tanong yung mga asawa. Wala. Nabi ang mga sa... Wala, yun may magdala na. Sunod, question. Sa maling nga pangutangan sa mga asawa. Ay, mangunay man. Sa pangutangan. Na ay ka-textmate babae, bisan minyo na. Ay, wala. Wala. Grabe, Bernie. Bas-bas kayo mo. Wala. Bas-bas kayo mo. Sila ni Kiara. Wala. Suki pangutangan sa mga asawa. Bas-bas kayo mo. Wala. Wala lagi. Abi ni kauno niya. Kauno ng pulpul. Wala. Wagin. Bagi na ito musukan. Second to the last question. Second, ay salamat. Second to Ay, the last. kamay na lang. Second to the last. Nakatilaw na mag-single mom. Ay, wala. Wala lagi. Wala, gini. Wala. Wag yun, mina. Nakatilaw na ka. Ha? Nakatilaw na ka. Kaisa na ganit. Wala. Last. Last, ay salamat. Last question na salamat. Nakapangabit na ba mo? Ay, wala. Sige na ako. Wala. Ihurot na. Wala. Tinuan. Wala. Wala yan. Wala yan. Nangabit na rin ka. Wala, nangabit Wala. Hindi nagamit ka? Wala. Moto ang pinaka-honest na mga tubag. Grabe ka, So para tinudan na yun to, medyo na-challenge mo yung pangutana pero Katong last year na challenge kay Mia to. pero Nangayag ka, wala? Nangayag ka, wala? Nakay kami to. Salamat sa Broso Chocolate. Sabroso. Sabroso. Palit na mo kayo sa Sabroso Chocolate, available sa mga pharmacy o sa mga sa mga department Mga stores. drugstore. Oo, sa mga drugstore. Tama. Sabroso Chocolate. Sure. Ato na mi. Daghang salamat. Please don't forget to subscribe, paki-like, paki-share ani ug buhata po ninyo ni nga challenge. Bernie Lito challenge. Pero wag ka nangabit ba? Wala eh. Nangabit ka wala. Wala.